Kay naa raman diay ka dira. Nagunsa man ka diha, nagdula? Te, kay buhat nako to imong gisugo. Ganiha raman to, wa pa gyud ka nahuman diha. Ikaw ang bataa ka ba, wa jud kay pulos. Te, daghan man gud kayo, te, dili nako makaya. Pagdali diha, kay daghan pa kay hugason sa balay. Irikoy! Irikoy! Asa naman tong bataa to? Nagtago-tago na puto ba? Hadlok na puto suguon? Kining ampuna ni? Pabigat pa gani sa balay, wa pa gyud pulos. Ay naa raman diay ka dira. Nagunsa man ka diha, nagdula? Te, kay buhat nako to imong gisugo. Ganiha raman to, wa pa gyud ka nahuman diha. Ikaw ang bataa ka ba, wa jud kay pulos. Te, daghan man gud kayo, te, dili nako makaya. Unyag dili nimo makaya, pagdali diha, basig di ka pakaunon. Grabe pud ka, te, oy, kay gutom ra ba ako. Unyag gigutom ka, kauna ng kupras diha aron mabusog ka. Grabe pud ka akong ate, oy. Pagdali diha, kay daghan pa kay hugason sa balay. Sige, te. Batang way pulos, lami ipaanod. Gutom man ako, oy. Palit ang wa tay mama, oy. Tagtawagon ra jud ta permi. Hoy, batang hampas lupa, maayo kay nang hugas na kadiha. Oh, gasigara ng mata nimo. Nganong daghan pa kay mga baso na bilin dito sa banggira? Kuhaan ra ko to karon, te. Aw, pagdali diha, kay maglungag pa ka. Sige, te. My God, na stress jud akong beauty aning bataan ni wa guy pulos. Te, asa pa mga uban nagason? Suma, nasa CR. Ako may pangutanon. Malamang naa sa banggira. Waa didto. Sige, te. Karusa pa man nimo wala ni sa akong kinabuhi ning bataan ni oy. Kung wala ang takot ay na mama, dili ang tako may.